Hello mga kalodi, maniuto na sad mi. Mao na sad mi among sudan, ginamos nga gibutangan mo Indian Minggo. Og okra, nya parisan ug kanon nga mais. Maniuto tanin niyo. Kumbati na sa tagkaon nani. Kinamuton na ni namo kay dami ang kinamuton. Thank you po. Asa ni kinito dira man? Upo na kayo. Pagmano kayo sa tiyahin niya. Pagana ni kaon ang isudan. Mao ri isudan namo. Ginamos ang madalik-dalik. Siguro yung usa ka pagdiro. Gawin na, dali-dali. Krao. Ang bati kunsing. Kumbati dyan. Ano ka unang kuan guys? Pinobre gusto kay ka. Medyo makarelate ani oh. Oo. Ginamos nga ibutag mangga. Diyan Minggo di ay. Bata ba mo kaunog ko anay ginamos. Ang bata nga rin ating buwang na yun. Di mo kaog ginamos. Ipakita mo sudan, ma'am. Binakbit. Wala man ko niya. Di mo na rin kaog ginamos. Diyan Minggo na lang yung sudan. Ang matumikulos ka. Yang sudan. Dito lang dito. Kani ang mga sudan, daghang kayo makakuanan eh. Kami meron Makarelate ani kayo mga plako lang dili.
Turut ng kanon. Grabe mo pagdas. Naman na yun, naman na. Hindi ka nagme. Ano yun na ulan? Ito 20. Naisod ang kapat mo. Ano? Pag-ibuhan ni Mar. Banag ginamos guys, basta na ko. Di pa minang? Naon sa kada. Adi ko ganang ini tubig. Bugnaw ra ko ah. Dapat. Gili juga sa ni dati ko. Ito dili po. Diretso na. Diretso na. Tapos hindi ko na. Nahuman nami og kaon. Salamat sa pagtan-aw sa among video. Please like, share, and subscribe. Lotong Pinobri. Baby. Bye-bye.